Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Kini si Max Urban. Kape nga gipaabot sa masa, Sid Panyawan Coffee, pait ang panlami iyang timpla. Sid Panyawan Coffee, paras mga batanon ug tigulang. Sid Panyawan Coffee, sa panglawas makatabang. Sid Panyawan Coffee, kape nga pangmasa, kaping dili mahal, gaan sa bulsa, sa grocery ayaw ninyong kalinti. Ang Sid Panyawan Coffee, paborito ni Lolo ug ni Lula. Sid Panyawan Coffee, tilawi lang aron mo tuo ka. Sid Panyawan Coffee, pila kahigop lang mo baskog ka. Sid Panyawan Coffee, sa quality kontento ka. Produkto sa Sid Marketing Incorporated. Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Club is the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Wow, kanina sa music. Ganahan siya ko mo zumba aron to kara. Woo! Woo! Di ka Oh,
Makiapas mo ka na ako diri sa gym, ha, Alan? Day. Ngano ka, uy? Pagkauwawan ko ni mo kapas-apas din sa gym, ha? Mano, di may mo. Pauli sa bay, ha? Ayaw kong pagkauwawi kapas-apas din, he? Saban, badlongon na sa kunin mo, ha? Uy, badlungon ko taon. Sige! Niapas ko din kay uno nga tiga ng sumba-sumba ni mo. Sa, mapil ko sumba, day. Ano di may mo? Naam lagi yung mga lalapi nga napil, oh. Nay, kuyog sila mga asawa. Pero bisag na ilang asawa. Ikaw yapoy kita na nila tungkol sumpa, ah. Sabad, ha, uy? Andara sa na imong selos kawa sa Bibi, lugar. Ruby, taga itek space, bi. Kay musayo sa kumayo. Sa mainip. Oh, ya! Alon, hunungan na imong pagsayaw, di, Alan! Oh, so, Di ka tawag ko sa mga tao, hunungan na Saos, ka! butan na rin ni Stephen, day. Suya sila, kaya di sila kamahan akong sinayawan. Wow! Alan, hunungan na ka! Nauwaw na ka! Grabe ang taong kabuting, di palutaw-lutaw sa planggana, oy! Day Carol. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Ay, si Bayalan. Marigig magkasing karaga, no? Yabag itinuyukan kasi nga. Hindi siya daw naman. Tapos ginawa ni amigo na ko, eh. Ala, mura bang nasuko umayos day, Carol? Wala na mo sayaw. Noon sa siya. Noon na siya, oy. Kaming nagkakita ni Bayalan, nalingaw man. Pero, yung ibadlong sa Bayalan ako. Mapay tamag-tamban ko Bayalan, nga sakyan lang niya si Carol. May sultin din sila nga, sakyan lang si Carol. Uyunan lang siyang gusto. Uy! Maot ba lang si Bayalan? Siyang tuyok! Natumbas Bayalan! Bayalan! Alan! Alan, naunsa ka! Alan! Wala si magtihok! Tapang mo! Tapangan ninyo si Alan! Gilap din! Naldo, naaraman na ikaw, eh! Si Alan, oh! Tabang mo na Kuya Pas Bayalan! Tabang mo! Pastilan. Magkawa ko magdahom nga malandig din sa ospital kung adlaw nga akong anak. Ngano man ni Naldo? Carol! Matod sa doktor na ila pang susihon ko mild stroke ba kuno? Hindi ko. Mas nauna pa noon og mild stroke ning among anak kay namong Martin nga yung mga ginikanan. Ang nahitabo ugod lagi. Pero dili pa na sure na ha. Basi na kuyapan lang sabs kagutom. Kay wa pa ba ni panihapon nya ni hataw og may sayaw. Pastilan in town. Noon sa man din nga akong anak. Gara-garaon masakin ang imong anak nay. Ni apil man na magzumba dito. Pero ti man nakasayaw bisag way angay. Mabitaw. Unsa man tayo nasud sa iyang nga ni sayaw man siya. Kay mo apil ko siya zumba. Pasok niya, mao pa unya. Taba oy, Naldo mo ka maghanggaw diha. Hinumay! Nakatigog niyo duha! Sige, tingog ko no, be. Ngano man di ay, be. Unsa may nahitabo? Huwag ginawa ko ikasulti noon. Mao na Papakong diha. ka. Hindi lang ko konsulti ay. Hindi lang ko konsulti. Hindi ko konsulti. Ako nag-suggest itong Bayalan nga moto yung buhaton. Hindi ko konsulti. Kaayo ba ni mong sikhons to ogwa? Ha? Nganong ikaw may misulti ito, Naldo? Ikay ni sulti? Si ako. Huwag ko mo ingon. Klarohay mong gisulti. Wow, oy. Ikaw ang nagsuggest sa akong anak nga mo iyang buhaton? Nakasulti na ko. Baka kon buang ka man kaha. Hoy Naldo, pagklaro ko na diha bi. Nga. Karuha imong sulti. Kay base ako pasanginan anang nanay sa nahitabo karong Alan. Bitaw! Usa sa gyud ka ni Carol. Noon sa ka diha? Paminaw mo. Ingon mo gid ni mga panghitabo. Kasamok pa aning Naldo nga busy unta ko sa akong cellphone o Facebook. May dugay na ba ng like sa akong post Hi. Hello. Yan sila. Nga nanawag man ka dong. Kay
malihog si Desilia naman, sinang Silya, malihog. Ka? Di pa ko ka busy. Kay? Patuod ka silang bahay. Aron may makatabang o bantay sa bata. Di amin sa ospital day. Ha? Ay, kisa man din na ospital? Si Bayalan? Unsa? Apa nga naman, Hanaldo? Nga na ospital si Alan? Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may ismalin, may glutatayon, muputi muhamis atong naon, mga bugas na lungkong kuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family, ang kahumot suabing-suabe, celebrity soap okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. What? Muna nito ba, Yalan? Ay, maulagit tita. Mauni ako sa ilaron, puli kog bantay sa bata. Ug kaluitaw sa Ginoo tita, nakapahilom jud taong kunday Cheney nga akong gisayaw ron tita. Uy, unya, kumusta si Alan? Okay naman kuno tita. Okay na kuno tita. Salas naman pa nagsulti ni Day Carol gayina, okay na si Alan. Oh, lagi ha? Kay may umaabot para ba na siyang show? Naka-advance to ba siya adto? Uli na ko, day. Ikaw, day, ba eh? Uli na ka. Hindi kami nagbantay ni mo. Ibili mo sa ospital. Ibili mo mo din. Katawan na, Naldo. Tindot. Ambil mong ilok, Alan. Ibili. Ay! Aligre. Uy, aligre. Nga mo lami ilagi. Ibili namin niyo sa ospital din eh. Ibilin mo mo sa ospital. Kaya ikaw naman kayong pauli. Sigbalik. Sigbalik na yun. Sigbalik na yun. Paghilom, Ronaldo. Di mo madutlan Ikaw ba kami. yung uso sa nakaingon ini, ha? Di mo madutlan sa. Abe. Gihaan yung pagkataon eh. Nindot. Ako na basolon. Ikaw ita ba eh? Murag kapilan magatuon ako niya. Nituo ko ni mo. Sugam ako pirmi. Way lami ng imo. Way lami. Paghilom sa Naldo. Ay sag istorya, ha? Kay way lami ng imo, ha? May pagbulakaw ko. Lakaw dito ka. Ato dito mo. Lami na ka. Ari ako. Niya, nak. Ari ko skillet. Unsa may imong pamati. Okay naman ko na eh. Tingnan ko pa, sultihan ko niyo ha. Ato kas morgue daw. Magtingog pag ini si Naldo eh. Tingnan ko pa, sultihan ko ha. Pauli na lang tanay. Hindi ko ganahan Mr. in hospital eh. Wa mo kumuunsa na eh. Lipong raman to sa kagutom. Magwag kabuhi raman ko. Huwag ko kauna to. Sumagod. Ibilin to na kong giluto na kong panihapon ni mo. Gutom na ko to. Pero ngano ingon man ang doktor nga taas kay imong BP. Posible man kuno nga mo to'y nakalipong nimo. High blood? High blood ko day? Aw kung resetahan ka karong tambal para maintenance, amo na gyud na high blood ka na gyud. Di pa kumonsulti na. Ba, yun yung Naldo. Stilan eh. Bay rito dito Naldo ka. Hingi bayad dito. Tulo na deta ining high blood ini dong Alan. Kay high blood man sa tusta atay ni mo, Martin. Usasab na sa takong chance ka high blood ka na gyud Alan. Kay kaliwat ninyo mga high blood man ug labaw sa tanan. May edad ka namang good. Day, Carol. Hinay lang lan. Hinay ha. Di pa ba ka pakaliton og duko sa doktor? Kung may puniton ka, ayaw pagtuwat nga magpunit ka. Kung mahimo ipanugo na nimo nako. Bakliad lang ko day. Bahala ka, dako naman ka. Sige. Kita po noon niya eh. Muray mo ko ginotel ani. Lagsik pa na ako. Oh. Ay, sa imong huna-huna. Day.
Tidak sana pagkasultihan ng ito, una-una. Isang muraw pa tagatulo dayo, sayo daw na mo. Sabad diha oy. Bisan og ground nga tuyok lang gani dihas imong gitindugan. Akos malipong pa ka oh. Ay, good ana de, bida. Sakitan ba kung mag-una nga. Abi ni mo, mga pagkakita na gusto kong liwat. Inutil din ko. Bida sa daan niya, eh. Mao lagi patuo sa tambag sa doktor aron dili ka hingpit nga mainutil. Oh, day Carol. Ay, bloody ay agatong anak silya. Liwat na to. Da. Asam na paingon. Muliwat man gyud na kay kita gyung duhang nagbuhat niya. Mga high blood man pud ta. Lada. Anong apil mas kaliwat ang sakit? Ay mas liwat gyud siya nimo Martin kay may sugar naman sad ng atnong anak. Ha? Unsa? Taas ba nag-sugar si Alan? Oh. May noon. Di na tapalit sugar. Itimplas tong kape. Kay pulos naman tatagas yung sugar. Hello, eh. Ayaw ganag yama-yama na sakita silya. Unsa man di ay? Ang ngay kay sugar. As Diyan ba na, di ko mo sugar, tamis kayo. Ang labaw kong gikabalakan gyud Martin. Sama. Mao ang atong anak. Kay batanon pa na ang iyang asawa. Nga naman di ay. Oh, nga naman di ay. Kay dili ba? Diyan ni taas og maayo ang imong sugar. Wa naman na mo function. Ganag yama-yama diha silya. Useless. Useless. Kinat-anay na akong sulti, oy. Unya, unsao man ang batanon man kaay ng iyang asawang Alan. Uy, silya. Oh, mayo noon kay okay na si Alan. Dili pa gid kaayo okay gid tita. Nakauli na noon sa bahay ba pero may maintenance na sa high blood o sa iyahang blood sugar level na diferensya. Ay, pagkadagan mo, gibati ko ni Alan. Mga pila naman ang edad ato niya. 40 kapi naman tita. Uy, mga 42 o 43 anak. Oh. Murag yung anak sa akong pagtanaw. Uni nga, life begins at 40 ba ya? Meaning nga sa ato pa, kung 40 na, magsugod na ang pagpanggawas sa ato mga sakit. Mana nga, careful gyud kay, careful gito sa atong pangkaon, kinahanglan i-balance na ato, kay, i-balance na ito ang atong diet, o abagan gyud nato og food supplement. Mao ba tita? Ay, mo doon niya kung Alan. Kaya mai-suggest ko niya nga maayong supplement alang siyang gipaati karon. Tita. Salamat sa iyong pagduaw, ha? Ay, Alan. Wag ko kadto sa ospital, kay busy ko. Nakagawas ka naman di ay dayon sa ospital. Problema, tita, ni gawas na ko kay murag misamot minor ko kaluya sa ospital. May lami dito. Mao ba? Mao gyud kay init pang panahon. Ni ako kaya nangumusta ko nimo kung okay ka na ba? Kay may umaabot pa ba yun ang show, ha? Ni advance ka ba yadto? Makamalimot na, tita, ay. Mabitaw nga, wag ko pa admit og dugay dito. Ay, tuod! May dako para nimo ay. Ano? Uy, unsa man na, tita? Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama,
Sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga